Teban, hi. Hello, Teban. Ngano ka di Ros? Dali na good una. May isalti ko nimo. Unsa man na ha? Ihunghong na ako nimo, ha? Sige, hong lang unsa man na. Mag-chur-chur ta. Ay! Bisan pag mag-abot ng langit ug ang mga yuta, di gyud ko makapasaylo nimo. Patay naman sa ka pa. Ano mamatay mo ko? Nag-abot ako ng langit ang yuta, di napiit ka na. Ay! Ayo. Uy, kani, ayuda na ni, klaro na kayo. Kanang pila mo gabok diare? Lima ra ba mi ka boss diri boss? Oh, sige, 5 mo gabok. Oo. Kana ugma sa buntag sayo. Adto mo barangay ha. Kay nailibre nga purga sa mga bitokon. Yun. Na, unsa man na boss, unsa yung pagtuon nimo namo? Bitukon? Ay! Kining may buntag, sir. May buntag pod. Mao ni inisi, sir. Mao ni nesi. Unsa may kalagad ko kanimo? Kining mga apply unta kog trabaho, sir. Aduna kabay dalang mga requirements. Naa, sir. Abi kita na unta. Uy, magliso matagdawat ni mo dong. Matod pa din sa imuhang medical certificate. Aduna kay daot nga mga ngipon. Dinhi sa NSC, wala kami kadawat og mga employee nga mga daot og ngipon. Ha? Sa mariring ni sir, kinikita yung puthaw? Ay! Kung papiliyon ka ni Catherine ug Andrea, sa may imong piliyon? Siyempre, si Catherine. Ako si Andrea. Akong piliun si Catherine. Ako usab ni Andrea. Si Catherine kay makuntinto. Si Andrea ambot ato. Si Catherine sobra kagwapa. Mas sexy yun si Andrea. Kung ako lang ang papilion, at kung yun ko sa lamion. Si Catherine daghag supporters. Si Andrea daghan sag basher. Si Catherine ang lawas ni Wang. Kung may gira, kusog nga mudagan. Si Andrea nindot ug lawas. Dako pagyud ug kapayas. Ako lang ang kakilion at kukusa dako bubon. May ganit di ko si Daniel. Hi, Pat. Tugay na dyan ko na ibig sa mga bato. Pwede mo yaw? Ano ito mong papa? Hindi ako masugot. Hindi ka muna. Ay! Kinsa ka? Usa ko kang hil nga mitugpa sa yuta. Anghel? Huwag ka malagi balibo. Balot pa man ko. Ngi. Ay! Tiban, wala ka magkabantay sa imong asawa? Ano naman, mama? Nata ka lang yung buntag. Ang imong asawa, nagduwag kayo. Unsa? Unyawa sila mapaso. Ay! Tiban, nag-uolyo kaayo ko. Ano man? Unsa naman sinagulan ni mo? Tungod sa kabati sa akong now. I love you all. Nga bati kag na. Ipasuti kag trabaho. Trabaho? Oo. Salamat, Tiban. Unsay qualifications? Kanang kuan. With pleasing personality. Ay, Ay! Di ako sagot ni. Kanang gago ni mo utang. nga naman dahil dakan kong utang. Makabayad ka ka ng mga utang ni mo. Kasayo anang impason. Unsa man? Impason sa away. Ay!